Hello guys, mga unta og kanang strawberry challenge nga usa ka planggana nga aho jud ning hotdon. Mahurot ba kanina ho usa ka planggana? Planggana nga usa ka planggana nga strawberry mahurot ba kani? Tamis kaayo. Pero nangilaw lang ang ipon kay grabing tugnawa. Bugnaw. Tamis kaayo kay popuwa. Maglaway yung mga niya. Sakit sa ipon kay tugnaw kaayo. Kaon ba mo strawberry guys? Kain niya ha. Taghaman kayo. Lagi na ako kaya. Nabusog na gani ko bisag hindi dapat ko nakaon. Sa una guys, sawa pa ito kakaon ng strawberry. Durante nag-ay po maghanahana kanang strawberry kinalamian dyan siguro na kadyo no. Kaya sa forma palang daan puwa-puwa. Hinam-hinam dyan ko sa una nga makakita ang strawberry sa TV. Mo sa ni isa nga pangarap na nga makaon. Sa unang panahon, maglisod ganit tagkaon palit mangga. Maglisod ganit tagkaon o palit o kanang mga orange ingana. Tagsara dyan na ito makanan ng mga pagkaon na. Managingan guys nga ang madali kaon na ito kanaratung na sa atong mga kasilinganan, kanang mga biyabas, mga kanang kapawang prutas, kanang saging at tundan, kaya mamalay na natay tanong anak. Pero mga kuhaan ganyan, mga orange, mga apple, mga ganyan sa pagkabata na mo anak guys, wala dyan kaon siguro anong mga pagkaon na makaon na biyabas gawas anong mga mangga nga kilawon, mga uting mangga daghan man na di ba na kaon mo dyan habang sa kwarta kay daghan man sa itong palibot. Pero ganang mga pagkaon nga palito nun mga apple nga na wala dyan minakaon anak guys. Pangarap lagi na nga makakaon ko kanang strawberry, kanang mga grapes ingana. Muna na ang mga pagkaon nga gustong kanon. Pero saan man lagi nga wa may kapalit. Hanggang sa pangarap na lang. Pero kanang biyabas ingana tagbaw sa may kaon na guys kay sa una man yung eskwela me ang wa mo sa tay bawo kisay nakaredit ani kanang eskwela nga way baon nga na mo na mamiyabas lang yung taon me kay among pabaylo ag papel nga ang uban og kinsa tong naay mga hayahay nga classmate pabayloan ni sa og kuan og na siya pagkaon nga lami at tagaan man niya pagkaon lami. Mo to imong kinabuhi sa unas kuan mi guys ng eskwela nga luoy kaadto. Di makapalit og unsay gustong kanon kay wa sa intaw ibawon. Ultimong piso wa jam mo. Muna og naikuan mga classmate na mo nga magkaon sa ilang baon. Maglaway rin taon mi.
Luol naman pod. Siguro daghang makarelate ani murag bawon nabay makarelate ani nga ni nga story nga miskwila og way bawon. Malagi nga na sa nang kinabuhi guys. Pero lipay gyapon ta kay bisag ug unsay atong maabot sa atong kinabuhi padpad man gani ta bisag asa nga lugar or bisag asang kuan na ug unsay atong madatnan sa atong kinabuhi at least kahibaw na ta og unsay kapobrehon. Dili na ta dili na ta tinga kay mo na tang nagian. Kaya mahurot pero di yun yung mahurot. Di kaya. Nakasuway ba pud mo guys nga mo eskwela mo og kanang kuan wa mo'y papel ingana nya ug moingon nagmaestra nga magsuwat na magkuha papel nga nagtan-aw nimo sa imong bag wa dayto kay papel dali pa kag maylos imong classmate. Paitan kinabuhi kasuway pud mo ingana guys nga way ni eskwela way lapis. May gani kay napoy classmate na to nga napoy daghan siya lapis pwede ra ta makahuram. Kasuway ko sa una guys eskwela ko nahutdan ko ballpen katong ballpen na gamiton sa nahutdan nagtinta ang ballpen nya wa ko'y kwarta ikapalit paita nga sa una imbis kay ganahan ta mo eskwela magmawad-an ta gana kay minus pag utok nya kuwang pa sa suporta sa gamit sa eskwelahan murag ma-discourage ta ba wa pay tarang kaon. Mawad-an ta gana mo eskwela nya pura kuwang pod og encouragement sa ginikanan pait makahana tag wala mi eskwela. Di ko kaya guys, di mahurot. Maura na nakaya. Wa dyan na mahurot sa kaplangana. Sige, bye. Bye guys. Maura dyan to yung kuan video.